Mga motor cab drivers dako ang pasalamat ngadto ni Governor Henry Wominal human nila nadawat ang 10 kilos nga bugas nga gipang-apod-apod agi og tabang ngadto kanila human ang pagtaas sa presyo sa gasolina. Kinungduan nga nagsaad si Misamis Occidental Governor Henry Wominal sa mga transport sector kabahin sa mga ayuda. Una nang nakadawat ang mga motor cab drivers human mitaas ang presyo sa gasolina resulta sa naitabong gubot sa Middle East ug ang national government nagahin og pundong ngadto sa mga transport group. Sa nakalabay nga bulan nakadawat og tag 5,000 pesos ang mga motor cab drivers nga ayuda gikan sa national government o gisaan ni Wominal nga makadawat sila og bugas. Sa miaging adlaw gisugdan ang pagpang-distribute sa tag 10 kilos nga bugas ngadto sa 1,430 ka mga motor cab drivers. Ang maong ihap giupat kabahin ang pagpang-release niini nga diha kini gipahigayon sa Kadiwa Center sa IBGT compound. Ang maong distribution pinaagi kini ni Dodge Kabahog, ang manager sa Kadiwa Center sa Misamis Occidental, og dako ang pasalamat sa mga beneficiary kay dako kini og tabang ngadto kanila tungod sa kalisod sa panahon. Salamat kayo sa bugas ni Gov Wominal. Ako nakiktabang na sa balay pang Langlungag. Salamat kayo diri sa tabang diri sa aning programa ni Gobernador nga dako kay tabang namo ni para sa among pamilya ug iman sa among panginabuhi. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Barcaminto, muduyog si ka-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Tanag, Sarakbayan.